Mag-ihot ani mga iso ato ni awon buntog ni buntog yawon ani buntog. Oh, nalimpyo na tong buntog. Ato na ning mga piso gagmay kayo. Isa ko dali. Gagmay kayo na piso. Okay guys, nakakay buntog guys. Para malimpyo ba damay nila ya tagod-tagoron taon kini na na paglimpyo init ang matika may payo na itong kamay matika kaya pikas part wala man na butangan ng matika sa pagdiro butang lamas so ganyan lamas ko lang ganit ulam na lunod ng lamas tago na tanan dungan lunod na itong buntog templada na guys na ibutangan na nagbitsin asin o sukang gamay ang buntog madik sa ito kayo sa ang lake ni tataoran ko ito tabo na ni tabo na natugwan saging daon saging yun may tabon after pila ka minutes diyan to kulo-kulo na agi namaho ng kwan manok lami na kasanan ligaw ko sa baw nasa matika batangan na ito kuhan cornstarch palapot para mas malamig ito na latok ba tung kuhan lawe ano nakuban ito balik ini loto na haon na taron nila ito hindi na patugayon patangan sa kanig daon sili guys yung daon sili kay nagkakanig vitamins buwak-buwak daon siya pero butang sa kaon butang sa buwak-buwak mao na yung lami ang sudan sinandukay ba sinandukay kini murag mani lami sana sa sabaw guys ang pagluto guys first time mo luto ani lami kayo sandok ta may ayo pulutan is mga palahubog ingani luto ka piso ka anis piso pagkaluto ito kayo kaysa to'y okay kayo may ayo paluto or magpatudlo comment lang okay para makat-on po